Mayong adlaw kanatong tanan mga kaigsunan, adlaw na usab nga Biyernes, Pitsa 17 sa bulan sa Marso sa tuig 2023. Sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ebanghelyo ginutlo gikan sa basahon sumala ni San Marcos, Kapitulo 12, versikulo 28 ngadto sa 34. Unya dito'y sa magtutudlo sa balaod nga nakabati sa panaglalis nila. Nakita niya nga maayong pagkatubag na Jesus sa mga Sudusiyo. Busa miduol siya kaniya ug nangutana, unsa mang sugua ang labing mahinungdanon sa tanan? Mitubag sa Jesus, mao kini ang labing mahinungdanong sugo. Pamati Israel, ang Ginoo nga imong Dios mao ra gayud ang Ginoo. Kinahanglan nga higugmaon mo ang Ginoo nga imong Dios sa tibok mong kasing-kasing, sa tibok mong kalag, ug sa tibok mong salabutan, ug sa tibuok mong kusog. Ang sunod mao kini, ahigugmaa ang imong isikataw sama sa imong kaugalingon. Wala nay sugo nga labi pang mahinungdanon kay niining duha. Ang magtutudlo sa balaod moingon kang Jesus, husto ka na magtutudlo tinuod ang imong gisulti nga ang Ginoo lamang mo'y Dios ug wala nay laing Dios gawas kaniya. Busa ang tao kinahanglan mahigugma sa Dios sa tibok niyang kasing-kasing, sa tibok niyang salabutan ug sa tibok niyang kusog. O kinahanglan higugmao niya ang iyang isikataw sama sa iyang kaugalingon. Mas maayo ang pagtuma niining duha ka sugo kaysa pagdala og mga mananap nga sunugon ibabaw sa halaran ug sa paghatag og ubang mga halad ngadto sa Dios. Nakamatikod si Jesus nga malamon kayo ang tubag sa maong magtutudlo sa balaod. Busa miingon siya kaniya, dili kahalayo sa gingharian sa Dios. Ug wala na gayoy nangahas pagpangutana kaniya. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.